mo kay ka, singit-singit mo ka. Nakapagkuha na to. Lubi kay magbiko ta. Kapo na talag suman, niya magbiko na pagron. Ha? Kunya. Ano ba na? Kabalong, nagtanaw ko dito TV. Yang unya. Sige, magkuha na lang kong likong. Kasi mang likong. Bahala ni. Dalong init kayo. Kaskaon kita glubig. Bantay ka, ang unya ha. Oh, medyo baytaan na yun. Buong Ako ba na ka nag... Lisanto, Rabaron. Ako ba na po lubi? Ngayon man ka na ang unya. Di mo kuha na kong lupi. Hanggang ni Papa. Pila na kalubi ang kuano na to? Pila kalubi? Banda ka buok. Pat. Upat. May lain dia. Kato. Kini, ikaw patog tunga. Ilan na. Kato oh, dapat sa mangga. Damay. Okay. Diyan naman. Sama da. Nagkagod. Gaya rin mo na human, anak diha, oy. Ito na. Kurado kung kay ka. Murarbag. Lali magkagod na. Nangasamad-samad na magani ta duli. Ano na. Udto na magod kayo. Bitaw, sige. Ron, pagulat kay tagbaw lagi ka. Tagbaw ka luto. Hindi anak, magulat ko dire. Salot.
na nimo tong malagkit. Man na. Oh, lagi. Ana na kong giulat kay maglatik ko. Ay na, dito nakapagoon ron. Ako na'y bahala na eh. Kaya kasi mago ka. Unyangon niya. Iya bitaw. Gusto dyan ay kamukha og biko. Ala, sige, ako'y luto. Patilaw na kas kong linuto na nilunukang biko. Ha, unya. Tilawan tayo kas ako ang liluto ha. Bantay ka. Luhod-luhod lagi kas kalami. Sa linulukang biko. Kag yun. Lali magkagod mga pare ug mari. Merindas ako. Kaos ako bula. Kaya numdum yung kanin bula sa una mga kapare ug kamare. Naadyan may sigulano na yung bula sa una. Sa ako mga kababata. Bisag uga na kayong bula. Kaon gapon. Alam mo biyan ng bula basta ibulan. May ay? Nya. Yung ganahan? Pare ug mga mare, hapit na magsugod ang amuang himuong biko, no? Yan. Kapare o kamari no, lato na to na malunok siya, malana siya no, malana. Yan mga kapare o kamari, malana na dyan siya no. So, nakita na iyahang lunok. O, nagingo na wa ka na lana, lunok na lang. Ay, pa doon kay mapil kang kaluto. Lato na to siya mag-brownies, mga kapare o kamari, no? Para nindot kaya ang presentation niya sa lunok. Yan, mga kapare, no? Brownies na. Brownies na ang iyang lunok mga kapare. So pwede na siya haulog para ibulag ang lunok ug ang lana. Ito ang sukar. Ang mga kapare ha. Isa ka kilo og tunga mga kapare. Sukar. Hindi basta-basta magbiko mga kapare o kamari no. Init kayo. Lato na. Oh, latik.
Latik ang asukar. Mga kapare no, nalatik na. So atong butang ang malagkit. Yan. Yawak. Click. Medyo rin yung mabiko mga kapare o kamari no. Yan mga kapare. Uy! Wala na disgrasya. Ba na sudangan. Wow! Yan mga kapare no. Kay mahal na adlaw ron. Isit atong pagluto og mga kakanin mga kapare ug kamare. Gahapon suman karon biko na pod. Gani atong usang adlaw nagbinignit pa gyud. Walay tarong laging kuat. Puasa man gud. Yan ha. Oh ha. Yan mga kapare no. Tapos butangan na to og lunok sa imabaw. Charan! Wow! Yan, dapat napaanta dyan ni siya ay orange. Butang kaning orange siya. Pudkuron ang orange no. Butang sa imabaw. Pero wala naman tayo oras. Igong oras mga kapare. So, ano lang yun no. Yan. Yan mga kapare at kamari no. Ngayon po dato ang episode karong hapuna. Nakita nyo, ako yung gihuman ang pagbiko nako. Linunok ang biko mga kapare at kamari no. Before ko makalimot, palihog lang po ko og subscribe og i-click ng notification bell button diha og i-like ato mga video mga pare ug mari no. Og sa ubos sa akong video pwede mo mag-comments og hanto sa sunod na tong panagkita dinigyapon sa Parimani YouTube channel. Bye bye.